So sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Juvie. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, some good things never last. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kanigo sa babae nga taga Cebu City. Ang nga tumatatampo, nagdasangan nga Juvie. Babe, nakoy da nga pagkaon para nimo. Juvie, Oh, nga naman ka. Muralay ka guwa malipay nga gianiti ka sa mong opisina. kaya mo magkukonsiderason nga nung niyani ka? Para maghatod lagi pagkaon nimo. Ay, man ko Unsa man kailangan, ni- Juvie. Oh, Kailan kay ko nimo? Gituyo nimo nga pagkalitan ko nimog ani, tanaw nimog naab ako'y laing babae din oh. Dale, Wa man ka makatingog. Sakto ko no. Nakailan na kay ko nimo. Sinusab mo kay kanda ko. kay nagduda man gyud ko nga na may relasyon na tong Karen. Wala gani ayo, Juvie. Mas may pagundango na ni nato. Unsa? Dale, ayaw pagsultian na. Ako. Buwag na ta. Dale. Husto na. Ayaw na paghilak na. Sakit lagi kaayo ba? Sa'yo na gid kaayo siyang gibuhi. Ayaw naman tay mahimo, ana. Ako magiling ba? Sakto si Dale, ma. Sobra na ako kasilosa. Bisag wa ko ebidensya. Binuang man eh. Dili gini tinuod ng tanang instinct sa babae, tinuod. Karon nga naminaw ko sa kong instinct, nakapamasangil pa ko ni Dale. Bugo ko. Bugo ako. Juvie. Hangtod karon. Naapagyapon ang ako pagmahay. Kung mabalik pa lang utan ako sa una. Nga kung wa pa ko magtinoksik. Kung wa pa ko magsigig selos. Dili utami magkabuwag. Giusikan lagi na ako si Dale tungkol kinagpada ako sa kong mga sayop kapag duda. O kung makauyab ka, di ko balik. Maunay wag tango na ako nga batasan. Ako na una. Ipilay na tika og lain. Ha? Bago pa gani ming nagbuwag? Ano di oy? Oy. Ay kuwat ta oy nga. Magpaabot ka nga makauyab si Del o na ka mag-uyab og balik. Yads. Yaj, gwapa ka. Single. Batanon. Ako pa ni mo, no? Pag-enjoy sa mong life. Oh. Ay pag sigog mao itong Del, oy. Basta lang to siya. Kaya natagan tika og ikaawan mo sa imong future. Kinsa man na ba? Yaj, si Arnel. Arnel, si Jovi. Hi, Juvie. Hello. Yads, diin man ni mo nakailawi. Pagod ang ihayan sa trabahoan, oy. Sige ha, kamo na bahala nga. Mag-ila-ila sa usag-usa. Kailangan pa ko importanteng lakaw. Ha? Tapos? So, asam da? Salamat kayo sa paghatod ni mo nako, ha? Ayaw pa salamat eh. Nga naman, di nakamusap. Tanaw na to. Bitaw, thank you. Nag-enjoy kayo ko sa atong gitanaw sa sini o sa atong laag-laag sa mall. Salamat, Chad. So, chat-chat na lang ulit, ha? Sige.
Amping. Ay! Nalipay ko para ni mo yan. Maayos ang kikang mamili, good. Unya. Kung nanguyab si Arnel ni mo, ha? Imong sultan? Ha? Yads? Tinuod ka? Gisugot ako nimo. O, Arnel. Magkasinabot man ta. So, unsa pa may dugay-dugayan, di ba? Salamat, Jovi. I love you. I love you too. Bisit, kinagbahan eh. Ha? Ngano ka? Unsay problema nimo? Jovi, nako'y gustong isulti nimo. Unsa man na? Nganong murag na problema man ka? Jovi, na ako'y anak. Unsa? Sorry kung karon pa ko nisulti nimo ini. Unta di ka masukot ako. Nakasabot ko. Oo niya. Gusto kong makakita sa bata, pero di mo sugot ang akong ex. Bisit kinimihan eh. Taas kay Garbo. Among-among niya nga mo anak. Arnel, ayaw pag-ingon ana. Inahan ba igyapon na si mong anak? Unsa man di ay gusto mo hitabo sa imong ex? Di siya masugot nga hulman ko ang bata nga wa siya. So, magkita mong tulo? Oo, unta. Pero, ikaw mo ko nga akong gihuna-una. Pero ang ako rin yung anak mo yung akong tuyo. Promise. Kundi pala nga, di na ko makakita sa akong ex. Shh. Enough na, okay? Nakasabot ko. Dili nakakinahanglang mo explain. O, sige. Pagkikita nila aron makakita kasi mong anak. Salamat, Jovi. Salamat. Ha? Ano sigot man ka, uy? Okay na ni mo. Sa tinuod lang, nagrigor ang akong utok, Yats. Oh. Pero dili ko gusto mo pugong niya. Di ba ni saad naman ko nga dili na ko magpinariha sa una? Dili na ko gusto mawa si Arnel na ko tungod lang sa akong pagkaselosa. Sa akong pagkaparanoid. Oh, Yads. Onya, kumusta man ninyong lakaw? Ay, maugyapon eh. Nagbat-chat ko sa akong ex. Kay, mamoy magbuot sa tanang butang nga akong ihatag sa bata noon. Hasta nga akong ihatag para sa akong anak, iya pang ilugon. Ingon anak man ginang mga inahan, Arnel. Protective lagit kayo sa inyong anak. Pero wasa ko ihatag nga makadaot sa akong anak ko eh. Sagdi na lang good na good. Sabta na lang na. Ang importante nga makakita ka o makauban nimo ang imong anak. Dali, Bi. Huwag tangon ka ng imong sapot, Bi. Matuon ko, Jovi. Ako'y gana ron. Di ka po isa ko. Arnel. Hain man si Arnel. Wa man lagi mo uban dinhi. Nagkita sila sa iyang anak ma o sa iyang ex. Nak, nakasabot man ko no nga gihatag nimo ang imong tanang pagsabot ni Arnel. Pero ayaw lang kaayo palapit pa kampante, ha? Dili ko gusto masakitan ka og usap. Ma. Jovi. Di na ko. Undangon na to. Unsa? Ay, nga naman. Unsa may problema? Wa man tay problema, Arnel, di ba? Gisabuti ka. Nakay kagawasan. Nga naman makigbuwag man ka. Sorry, pero nagkasinabot na migbalik sa akong ex. Unsa? Huh? Grabe ka.
Ang akong giingon nimo nga sabta ang imong ex. Sabta siya pero dili to the point ka magkasinabot mong balik. Giluagan natin ka kay dili ko gustong matuok ka. Pero mora din ibuhato nimo. Jovi, sorry. Naglibog na ko kung sinabuhat ako sa'yo. Gisabot na ko siya. Wa ko magduda niya. Og naning kamot ko nga dili mi mag-away. Pero maulang gihapon. Gibiyaan gihapon ko niya. Jovi? Oh. Karen, di ba? Ang kauban ni Dale sa una sa trabaho? Oh. Abi ni mo, dugay na unta kay kung gusto makikistorya ni mo. Bahin sa unsa man. Dugay na ko gusto mangayog pa saylo nga. Gibuang ka na mong Dale sa una sa uyab pa mo. Unsa? Sa ato pa. Tinuod gid ang ako mga pagduda. Oh. Og nakonsensya kay ko sa mong gibuhat. Maong sorry. Sakto ginagid ang akong instinct. Animal siya. Gi-question pa na ako akong kaugalingon. Nagtuo ko nga ako mao'y sayop. Bisag ko sa gid no? Natural na gid sa mga lalaki nga mangitaglain. Pasaylo ako, Jovi. Mapasaylo ti ka, Karen. Pero dili na ko mapasaylo ang tanang lalaki nga nagpasakit na ako. So kada adto, wa na gid ko musunog sa karelasyon. Mahadlok na ko nga masakitan og usab. Mahadlok ko nga mubati og kalipay. Kay nahibaw ko nga tugbangan naggihapon dayon ni og grabing kasakit. Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Juvie nga taga Cebu City uban sa awit ngayon kapangayo awit nga nagalahan Some Good Things Never Last. Ang mong kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higalag mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong kadapit sa papadaha sa inyong nagalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opera o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Baby, itago lang ang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong sakit nga dugay-dugay na akong gidada kay mahadlok ko nga magpakonsulta. Aron inyong hisabtan, ingon ni ining mga panghita po. Oh, kumusta ang kinabuhi sa bagong kasal? Okay raman ma. Dakag mga adjustments karon nga nag-ipon namin ng Jerome. Anak mangyud na, nak. Og, nak, hataki na yung taon mag-apo ni Papa ni mo, oy. Mama, Ikaw ra baya ang usa na mo ka anak, ha? Ikaw rin makahatag na mo apo. sige lang good ma.
Hatagan na lagi unya mi puhon ni Jerome ug anak. Sayo ang pagbuhat og anak. Pero dili makita mo ay magbuot kung mumabdos ka ba. Mao gani. Pero sige lang. Dili ta mo undang hangtod nga mumabdos ka. Dali na. Magbuhat na ta. La. Nalimot ka. Naanak ko ron, uy. Ay, okay ra na, uy. Dali na ba? Kahiuna na kita ko, eh. Aray. Nganong sakit mas akong kuan. Sakit sad kayong ipangihi. Ano man eh. Hala, nak. Murag UTI na. Ha? Nganong iti ayan mang kumanga. Hingino man kay kong tubig, uy. Naarabay magmabdos nga UTI yun siya. Basin og mabdos ka. Pagpiti og suway na. Negative man. Uy. Ngano maghana? Magpa-check up na lang ka ta. Anya na lang, uy. Makaya pa man. Basig mawara ni. Sure ka? Laki. Maantos pa man, good. Antoson lang sa ninako. Babe? Noon siya ka? Ano sa mga? Mura mo kag-mahimotang. Medyo sakit pa na ako mga joints ko to eh. Mo ba? Ano man na? Ampot lang. Kalit naman kayo ni. Oh. Babe. Ano man ka? Ano naman ay rashes? Tanawa ko. Ha? Hala? Huwag ka mag-feel og katol? Wa man. Ano man ni? Wagit ko makabantay nga naapot ko yung mga rashes, kaya wa man ko makafeel og katol. Pero walang hapon ko magpa-check up, samtang kaya pa, kay madlok lagi kong unsay resulta. Gipasagdan na gyud nako, hangtod nga milabay ang pila ka buwan. Unya. Babe, good news! Baptos ko! Oh, salamat taon. Gitagaan na kita. Ako din pahibawan sila sa mama, ani. Babe! Oh, babe. Babe! Ano man ka? Sakit akong tiyan. Oh, Ginoo ko. Nagdugo man ka. Unsa? May ectopic pregnancy ka. Unsa man na, Dok? Bali ang imong fertilized egg na agawa sa imong uterus. Naasya sa imong fallopian tube. Unsa? Sa ato pa? Magkuhaan na gyud di ko kung mumabdos ko, Dok. Yes. Dili lang makaabot og 9 months imong pagmabdos. Ginoo ko. Ug tuod, nagkasulti mi sa imong bana bahin sa imong kipamati sa mga nangaging buwan. May gonorrhea ka man di ay, ma'am. Unsa na, Dok? Usa na ka klase sa STD. Sa Binasaya pa, nasira ka. Unsa? Ug dako og posibilidad nga maoy nakaingon aning imong sitwasyon karon. Nga may ectopic pregnancy ka. Unsa? Sultihi ko tinuod, Jerome. May lain ka ba babae nga gihilaptan? Ang kuno na ko. Na, pero so pa ta makasal. Pero kausar man to. Day, pasalo ako. Jerome! Pero dili sa kumakaingon nga mauto hinungdan. Kaya wala man ko igipamati. Dili ka usa sa nakaingon ana. Kay ka nang naay mahitabo nato bisan og daan mo. Unya, what type protection? Unsa?
Wagit ko magdahom nga ang sakit nga akong gidada o gibaliwara, mao day hinungdan nga makuhaan ko. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, bisan og naa nako na ay mga higayon nga may mahitabo namo sa akong bana nga wa may protection. Makadaot ba na nako og sa akong bana? Ikaduhang pangutana, tungod kuno kay may gonorrhea ko, mao'y usa sa dako nga hinungdan nganong may ectopic pregnancy ko. May tambal ba ani ectopic pregnancy? Or wa na gid ko'y chance nga makaanak? Ikatulong pangutana, unsay mahitabo kung dili ko magpatambal aning gonorrhea? Makamatay ba ning sakita? Ikaupat o katapusan, kung nasira ko tungod sa kumbana, kay nang hilabot siya og laing babay, nganong ako raman mao'y naay gibati, ug siya wa raman, nga nakuha man ni nako gikan niya. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, baby. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini ang akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako kay psychiatrist ug mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong magtatampo karalawa si Baby. Huwag man niya gibutang imong address, Baby, no? Sumasa na bati na to ganina, may to kini sa iyang gituhuan nga na siya sa bato, ectopic, no? Unang pangutana ni Baby. Ako na yung paningkamutan, Baby, bisag dili ko ubigay ni. Unang pangutana, bisan og naa nako, naay mga higayon nga naa mahitabo namo sa akong bana nga wala mi proteksyon. Makadaot ba na nako og sa akong bana? Okay naman. Okay naman. Tawag ito ingon na kung ako babong teacher sa ubigay ni sa una. Bisa ko nung naa sa delivery room. Kabino ang ibarog na komedya na. Pwede naman ko no. Pero nga no, magyud po nga i-timing magyud po nga ani mo. Mabida, adjust na mag-ubay. No? Ayaw po pag sakas kapayas o naapod kay lain po kayo. Very unsanitary po kayo, no? Pero nahitabo naman ka na, pero ayaw na natog na no? Maulit akong balikon, ingon tong among maestro sa ubigay ni sa una, nga bisan kung naan na sa delivery room, kung ganahan pa, na pwede pa ko, no? Okay? So, ikaduhang pangutana. Tungod ko no kay may gonorrhea ko, maoy usa sa dako nga hinungdan nga nung may ectopic pregnancy ko. May tambal ba aning ectopic pregnancy o wala nagyud ko'y chance nga makaanak? Well, kanang ectopic pregnancy, this is a medical term which means nga ang pagdako sa bata wa dia sa uterus kundi nasa fallopian tube. Tungod kay ang fallopian tube gamay ra ni siya og space, no? Mura tube ra. Dili siya parehas uterus nga mura siya baldi o porma, no? Dako-dako. So di gud makadako ang bata diha. Usually mag-abortion nga na siya, no? So daghang mga hinungdan nga nung naamay ectopic pregnancy, ang pag-fertilize dili sa kuan kasagaran nga nahitabo og kung naa kay sexually transmitted disease nga gonorrhea, this might add on to the problem. Ang mga germs diha, no? Kinahanglan gyud nga tambalon ka aning imong sexually transmitted disease. Otherwise, kung ang imong bana lagi gyud sige pa gyud saka sa kapayas, posible siyang matakdan ani, no? So mao na akong ka-speaker mo, akong balikon kini ectopic pregnancy sumasa kong nibalaan sa among klase sa obstetric and gynecology sa una, estudyante pa ko, nga naa sa fallopian tube ma-implant ang fertilize nga kuan, ubom. Wa diri sa proper nga, the usual nga adto gyud siya magdako sa uterus, no? For some reasons, no? Naa diha. Okay, susunod nga pangutana. Unsay may tabo kung dili
ako magpatambal aning gonorrhea, makamatay ba ni sakita? Of course, makamatay ni, no? Ini-infection, makamatay ni, ha? Syphilis, gonorrhea, changroid, mga sexually transmitted disease, makamatay ni. Naatay mga tambal ani, high dose of penicillin or whatever mga antibiotic, no? Kinala mo dool ka ni usa ka infectious specialist or gynecologist para nga maharistahan kag antibiotic. Akong gikasugyot nga samtang naa pa ka aning sakita, kung mahimo lang mo you refrain from having sexual contact kay risko kaayo sa imong partner nga matakdan niya aning sakita. Kung na-diagnose ba gyud ni gonorrhea gyud through laboratory workup, no? Ako kakuan kayo na diagnose ba ni sa laboratorio. So, muna ako ikaistorya ni mo, baby, no? Sunod nga pangutana, kung nasira ko tungod sa akong bana kay nanghilabot siya og laing babae, nganong ako raman maoy na ay gibati og siya wala raman nga nakuha man ni nako gikan niya. Adi, ta sigurado, basig denial lang po siya. Basig ingon siya, wa man ko gibati, pero actually, naapod siya gibati, kay kung wala kay lain nga sexual contact, imurang bana, posible nga siya ang source nga nung nagkagonorrhea ka. Sahay mo po kining lalaki, no? Maglimod-limod. So, ako ikasugyot nga, magprangkahay na lang mo nga kamong duha gyud ang moadto og usa ka clinic para nga magpa-diagnose, magpa-laboratory kung positibo ba mong duha. Kay kung ikaw ra ang magpatambal, yan, sige mo sexual contact, dili siya practical, dili siya advisable. Kaya kamong duha gyud kang magpa-check up o magpatambal para mahumanan yung problema, ha. Kay usa ka babae nga naay sexually transmitted disease, kung magkabuntis, risgo po kayo nga hasta ang bata matakdan, no? Or naay problema sa imong ongoing pregnancy, kay naago infection going on. Alright, so now nakasabot ka sa akong speaker ni mo, baby, no? O man mo gisulti ang imong address. O ngadto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa, kini nga kong suliran. Salamat kayo sa makanunan ninyo ng pagpaminaw sa mong programa ni Atty. Eileen Batan. Daghan kitag listeners din sa atong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maayong adlaw.